Mountaineers. Oh yeah. There you go, baby. Magka-easy lang rin kayo dali yun. Kung ano, magsigilag cup noodles, sigilag ka. Lausi mo, lausi. Good day, people. Welcome to Bitok Bitok University. Welcome to my YouTube channel. Yes, na ako sa Tibuli. Sa Tibuli, South Cotabato. Oras alas 5:53 na sa buntag. O gikan pa mi Cagayan de Oro. Unsa tay oras ni Hawa sa Cagayan? Ni Hawa mi sa Cagayan alas 8 sa gabi. So karon lang mi naka-anhi. So ang pangutanan ano nako sa Tibuli. Kasi pakinin nyo, chismoso kayo mo. Tibuli South Cotabato kay naami climb karon sa Lake Hulon. Saan na? Sa outreach program. Na outreach program padulong sa Lake Hulon ba na? No? So mag-camping ya po may nagaprisaka mga 3 to 4 hours lang nagala. So gamay rami kauban sa Orahik, lahi amo mga kauban doon taborag mga siguro mga 200 siguro ka kuan eh. Around mga 200 climbers siguro mi. So kung maging simana nami sa North Luzon karon na napunta sa Southern Mindanao. Grabe na giniba mong kuan ba. Of course kauban na mo akong beautiful wife. Og na rin tai. Oh my god, I have a friend here, akong amigo ng igala. Nagpilom-hilom din siya. Tabing! Muna siya si Tabing mga igala. Unyar rami cheka. So nagban rami karon. In fairness sa among ban, kung nagkapuliki mig ban dito sa kuan, mga batik yung mga ban dito sa Luzon. Diretso kayo bago ho. Oh. So nagulat kami sa ubang mga kauban kay dili naman mag-abot. Pero mangita siya may pang-asa may mamahaw diri. Kanaram diri ang turisan. Good morning, people. Mo na sig inom mo. Tuloy-tuloy yung pagtulog. Breakfast. Ay, kalami. Breakfast. Alak ka, kalami paniro. Okra. Ginamos. Nagyun sa kaning okra ba gagawin ako ng talong ba gagawin kayo? Ano ginawa? Bisaya siya nakatulog. Two bites. Okay, carbo loading, gulay, karni, rice. So basta mo sa kagaling ka, kailangan ka medyo dagay kaunong kay carbo loading. Ayun ang paminaw. Tawag si mother? Si Ellen. Natural kayo. Malimay ni siyang tuis. Hello? Nay? Nag-miss call mo, Nay? Nag-miss call mo? Ah, daan ko pa. Gilantan? Gilantan siya? Ella? Galinya mo po dito man, di ba? How are you? What? Yeah. I'm going home, man. After, I'll go home, Ramandayan, ha? What? Okay. Okay. Just wait for me there. Are you okay na? Are you okay na? Are you not hot anymore? Alright. Drink a lot of water and medicine. Okay.
I miss you already, baby. I miss you. I love you, baby. Bye. Ay, gaman niya kong anak may lalaki gilangtan. Taas ang ilanat. Labi paglakaw na mo nagilak. Saan ni siya? Kanang impilite ni sa kakarton? Balas. Gunit kong balas na na. Ako na salog sa balay. Thank you. Alright. So, kani nga client it's a outreach program. So that's why medyo dagan-dagan po. So pa niyo dugang? outreach. Papor ba kayo? Si Maigo pa na ko na. Tablawan bagid ba? Labudagan pag t-shirt dito. Sa ilanan sa mga angkol nga climber before Mosaka, Tomar Tambal. Lagi si Tutit daw. Ala si Totit. Totit nakasaka gyapon ka Totit. Start sa jump off na to, expect na kung ting ulan, ulan gyud. Unya kung init, init gyud. May open man siya. Katong pagadto na mo, naging gitabang kaya na-collapse tungod sa inis. So, Dala mo pa yun. kanang mga nag-helmet biya original. This is a little bit harder than Mount Pulag. Okay, sa Celebrity Trail. Unya, inyo, okay mo, mga hardcore naman. Dira pa niyo pag anak nga tapit dira takita-kita ra eh. Mulawan ta. Mulawan di kanang mi kag baka mawawa ng impasog kung Ridge Marathon. Marathon nakabutan ta mo yung kag eh higi no. Apil si apil ka. Da ka hardcore. Proud kayo. Kung ako i-introduce gyud una si Mark, first time to climb, ako ang nagalgal na ni ako ning partner sa Quezon. Lain pa minon ikaw naggalgal sa lain. Mo na nga kapuliki pa ning tao pagumpra sa ko'y gamit at tukuan. Si Mark kapirap. Mark. Hi, Mark. Ikaw una Mark, istorya Mark. Kung man ka na recollection man eh. Recollection man din eh. Ano mga pamalandong mo sa gabi? Sasa. Sasa First time po. First time to climb pero sa gini sa jogging man ang lawas niya murag saging este. Murag. Yes. No, tabi. Ikaw na sambak. Gimana sa bag. You're ready. We are all ready. So gikan diri sa tourism among sakyan din ang dump truck. So first batch daw mi. Dami padulong sa dump truck. Kuya, iba. Hey. Kaya mag-isalay. Ma'am Robs. Talaga. Party. Ilan ni ka oras niya ni Mga 5 days. Mga 5 days na may ngani mabot na. Mandi na daw ta maabot. May na nakadala tag ko ano kanang porter. May nakadala tag porter. Ikaw ka panchicks ka ron. Ay ko niya kita ha kaya ako napayat. Sama ako karon. Alright. Right. Porter. Tingnan porter. Ayan. Okay, hawid na PC overload na ta. Brad, kung pag-break ani Brad na kay ma-feel Brad.
Muna na. Enjoy lang ha. Tumiro na yung load na brad, alcohol lang. Pick up nandan. Suwa na ba? Yung na ibog tayo kung kamot na lang. Ay, pamit po. Gisimot. Oh, selfie. Selfie na po, selfie. Panyero, pag pamina mo yan itong plano, paghunong sa tubang sa munisipyo, rak-rak na yun. Rak-rak na yun, ta kami may cover lang na yung midri. Unsa ni atak? Warag. Oh, ano, dagko na liko. Magdini palagi daan wala, grabe ng pugong. Sala, ano uban-uban lang mo bitaw sa balay lang mo nananaw Netflix. Reklamo. Taro, mag-yaw-yaw mo. Muna. Oy, in fairness ha, nindot yan atong Uy, suwaw kayo ang kwan ron ha, suwaw kayo ang sunrise ron. Ay saway tinudan na. Sorry. Sabot dito na tiyaw-tiyaw. Mo galing. Kulino ray. Planetary alignment sa ding ato. Ay naman day solar eclipse. Solar eclipse oh. Nagali wala siban. Kapag sib day ka. Alam, murag pabo tanawon. Murag pabo. 2 hours pa ni ngayon ani. 2 hours? Onya, ayahay pa kini nga dalan pagabot. Ayun, naupaw ko. Amoy. Nabirangwig. Humana, finish na. Finish na. Sponsor ba si Binti? Nati lumad paniro ba? Joke lang sa Na yung naila-ilang ako. Tsanga. Na uban kami sa ako na igagaw. Iya man kung giuban sa mingaw na lugar. Sa mingaw nga lugar? Oo, nya. Uy, iya man kung gikisa na okay lang gari pa. Igagaw lagi. Okay na. Oo. Unya pagka man og kiss iya man kung gihag. Okay ra kay igagaw lagi. Uy, iya man kung gihubuan sa akong taas. Okay ra kay igagaw lagi. Uy, iya man gihubo nga akong palda na. Okay ra kay igagaw lagi. Happy na. Sorry. Ado, iya man gihubo nga akong bra. Panty na. Okay ra kay igagaw lagi. Iya man kung gigagos ana anya wala gyud na okay ra kay igagaw lagi. Asan may tiwas ha? Nakatulog ni kipukaw ko niya. Iya na sad kung gikamang na okay ra kay igagaw lagi. Samok kay igagaw. Tarong. Serious ba? Bawa ginaw tayo kung kamot ba? Oh, ito. Pag sirit na ako sa tai, Giyatahan yung una man ang kamot ay ang sirit na ulay ang tubig ba? Sayo ko na nga-approach lagi. Dapat pag sirit mo, tubig sa ayan ni mo. Oh, itana. Naulay man, nauna man og kalot sa kamot, haya ang tubig. Just pilit yun oh. Bo, boy. Parehas gapon ba? Talain tayo bisa ka ba? Kaya pasimot. Simot ang galing mo. Bo, dyan ay. Simot ako. Gapon dito sa Balay Rotana. Maglag-lag yun. Ako, ako kay Luya, no? Muna yung gibayaran. Muna yung itong gibayaran. Dili yung kaning enjoy yan. Nanata sa mga kasagingan. Hey! Kuwag saging. Alam mo ba rin yung taba? O sige na, harvest na mo. Alam, ting harvest mo na ito. Kaya mo na ito, ting harvest na. Ay! O na o, harvest! Opo, mag-isaw, naipusra, mag-isaw. Opo, ka na detachment. Opo ka na detachment. Hoy! Gira. Murag na ilang ground, okay lang. Nanang mga Hapon. Lingkod. Ikas na lang, Jay. Isa may nagpuwasa na! Wala. Hindi na ako makatayo sa gilid. Para sa bayan.
Malingkod lang. Yawa! Di na ko! Down. Down. Zero, down. Para dapat lang bisi. Ano mga nakalingkod, di na po katindog. Wa na PC oy. Ano mo rin? Ha? Sugat nila. Asa? Kami. Dili masumpay. Wala na putol na galing. Kali na sa nakalikod. Mga 1 hour pa kaya ta? Mga 1 hour pa nakita na rin. Abok. Imo nang lingkod kay para. Kanto. Kaya nga post na atong bisay. Ibalik ko ikot di. Hindi na lang makaya. Ibalik ko ikot. Sa mukha eh. Hindi na may kalingkod ka. Kami. Naputol na among PC. Dili masumpay. Wala na putol na galing. Sige gabas ba? Mga 1 hour pa kaya ta? Tagin mo. 1 hour pa nakita na rin. Upo! Buwang ni! Alam mo yung tuling ng Hindi na party-arty pala pamulingkod ha. Lagi. Kirira. Ano? So muna ako pa mi diri. Kay napay community activity diri. Alright, so muna yung sasabihin nga muna ni anime din para sa community activity. Kaulan na.